Accommodation facilities sa Tacloban ug Palo Leyte andam na alang sa pag-abot ni Pope Francis sa Tacloban karong semanaha. Si Department of Tourism Eastern Visayas Director Karina Rosa Tiopes nibutyag nga sa sayong bahin pa lang sa 2014 nagpatawag na siya og meeting alang sa mga tag-iya sa mga accommodation facilities ug nagpahigayon na sab sila og training sa mga trabahante aron masiguro ang kalidad sa serbisyo atol sa papal visit. Gibutyag ni Tiopes nga nagtuo siya nga ang pagbisita sa Santo Papa o sa kaoportunidad aron mabuhi og balik ang turismo sa Tacloban human kini grabing naapektuhan ni Super Typhoon Yolanda. Dugang sa opisyal nga ang pagbisita ni Pope Francis sa Tacloban makaapekto sab sa negosyo ug sa panginabuhian sa mga residente. Si Pope Francis moabot sa nasod karong Huwebes ug subay niini pagahimuon ang dungan nga pagbagting sa mga kampana sa tibuok nasod aron sa pagsugod sa iyang 5 ka adlaw nga pagbisita. Magsilbi kining simbolo sa pag-welcome sa Santo Papa matud ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas. Si Archbishop Villegas, presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, niawhag sa katawhan nga dili makakita sa Santo Papa nga personal nga mag-ampo alang sa pagbisita ni Pope Francis dinhi sa Pilipinas.